Ginoo. Pag tumanon yung mga sugo niya. Salamat din nga sa special song. Tumanon iyang mga sugo. Dong. Dodong, maguba na dong, di nato dong. Ug akong topic karon sa kadulong sa kuton ang kaayo sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. So mayor diri ang Ginoo. Ningon diri sa Salmo 106 paingon sa Jess, pasalamati ang Ginoo kay maayo siya. No? Pasalamati ang iyang maayo jud siya sa atong kinabuhi mga igsoon. No? Maayo jud siya kaayo nga gipalanginan ko kaniya. Ang iyang gugma walay katapusan, makabatbat sa dagkong butang. Nahimo sa Ginoo kinsa nakahatag kaniyang igong pagdayeg. Bulahan kadtong nagpakiangayon o nagbuhat sa matara, no? Ginoo ang Ginoo mag-igsunan. Bulahan siya, bulahan kadtong makigangayon ug nagbuhat og tinarong. Hinumdumi ako Ginoo sa pagtabang pag sa no? Inigtabang sa imong mga katawan lakip sa nagluwas mo kanila aron makita swagan sa imong mga katawan. Kay sunan giluwas sa Ginoo, ang katubing ang katawan dito sa ito ganina sa baybay ang kaigsunan katong tabok na sila sa dagat. Hindutan ipakita sila ba? Kita ambok yung salay kita itong panahon pa nila mga igsuon, ipakita sila sa